Hello everyone, my name is Zaisam Lianto, and for today's video I will be showing you on how to implement queues using the queues methods. So we have two classes that we can use in implementing queues. We have the linked list and the priority queue. So first things first, what is queue? So queue is a linear data structures that uses the FIFO or the first in first out manners. So ang example ani in our real life situation is kanang magpa counter ta. So kung kinsa to'y unang naabot o nagpa-counter, siya unang mo gawas. O kung kinsa to'y last nagpa-counter, siya ang last mo gawas. So mo na siya ang queue. Q, it is a homogeneous collections of elements in which new elements are added at one end called where, and the existing element are deleted from the end called on the other end rather called front. So in other words, in queues, elements are added from the behind or rear and removed from the front. So there are two basics operation nga pwede na itong magamit in performing the queue. We have the insert and delete. Moto akong gingon kanina, insert sa front, insert sa last, or end sa atong queue list or element, then delete front. So, question, pwede ba siyang ma-delete sa in the middle? Pwede ba siyang ma-add sa kinaunhan? Mo-insert? No, we cannot do that since we are um, following the first in, first out manners. So now let's proceed to the Java queue class methods. So ang kaning mga methods na to, mo ni ang mga common nga gigamit in implementing queues. So unsa man ni sila? Mo ni ang mga methods. So first, add, pick, element, remove, pull, offer, and size. So sa usahon ta ni sila, unsa man ni sila, unsa mga gamit ani nila in implementing queues. So ang una is add. So add element to the queue at the end of the tail. So mo ta akong gingon, kung mag-add yan itag queues, agto jud na sa kinalasan. Dili ni siya pwede sa kinaunhan. Dita pwede mo add og kanang element sa kinaunhan since we are using or following the FIFO or first in first out. Sunod, pick returns the head front of the queue without removing it. So ang kaning pick, for example, na kay set of elements, we have 1, 2, 3, and you wanted to get or pick the kinaunhan o ang front. So iyan na siyang ikuhaon ang front. Pero dili ni niya hilabtan ang queues, list, or elements. Anin siya? Example. Naka-element 1, 2, 3. And then, nigamit ka atong method nga pick. Pick method. Unya, ang buhaton aning pick is kuhaon ni niya ang front. So, i-print nimo ani siya. Example, print. I-print nimo ana niya. Nya. So, i-print ana nimo niya. Ang mugawas ana niya is 1. Do you get it? So, muna ang gamit sa pick. It will get the head of the
or the front of the queue elements without removing it sa list. Okay, para masabtan jud na nato. Unya masabtan pa jud na nato unya if mag-code na ta. Sunod, element. Perform the same operation as the pick. Same gyapon sila. Pero kung walay sulod ang queue, then mo kuan siya, mo throw siya no such element exception. Sunod, removed. So, kaning remove, like what I have said earlier, na it will remove the head of the queue or the front of the queue and returns it. Kung wala gani, same gyapon sa element, mugawas og no, kung walay sulod ang ato ang queue, mugawas siya no such element exception. Pull. So, removes the head of the queue and returns it. If the queue is empty, it returns null. So, ang kaning pull og pick, mura-mura rin sila. Ang difference lang nila is that ang pull, kuhaon jud na niya. Kuhaon niya ang kinaunhan or the head or the front of the queue elements, and then pagkahuman ana niya, ipaprint na nimo sa mga elements sa queues, bawa na tong iyahang kuha, which is the head of the queue. Unlike diri sa pick, imong gikuha ang head, pero wala gyapon siya mawagtang sa queue list. Now let's create a program that uses those methods that we discussed earlier. So now let's create the queue using a linked list. So here I am currently using NetBeans. So for those who don't know how to use it, all you need to do is to click File, New Project, Java Application, Next. Pagkahuman ani, create kag file project name nimo, click Finish. Pagkahuman na nakay project nimo. So karon para dili ni madugay na ko kuan diri code. So all we need to do is to understand the code. So here I am importing a queue package. Nganong ga-import matag queue package? Okay, we are using or implementing queue. And then here linked list, we're importing java.u linked list since we're implementing queue using linked list. So here natay instantiation, natay wrapper class which is the integer numbers atong object. So here natay 5, 1, 2 nga elements. Natay tulo ka elements which is 5, 1, and 2 elements. Then gamit tag offer. So ang kaning offer again is to insert an element to the queue. So dire sunod ningon siya print queue and then numbers niya. So mo print ni siya 5, 1, 2 nga naay box what do you call it, a brackets, square brackets rather. So mo print ni siya 5, 1, 2 nga nakasulod sa square brackets. Ngano man na yan ani. Since we're using linked list, na jud ni siya yung ani. And so next is ni-create ta og variables and then atong gi-initialize into number.pick method. So unsa din yung pick? Again, pick iyahang kuhaon ang front or ang head sa atong queue. So unsa man atong ang head which kani ang 5. So iya ning kuhaon. Kuhaon na niya ha. Kuhaon na niya ha. So diari sunod
iyan kuhaon, then iyan ning store diari sa access that number. So pag print ana niya, ang iyahang i-print karon is ang 5 ra. Hindi naman siya makuha. So 5 ra. Sunod ay inti naghimo tag variables nga remove number. Then ato siyang gi-initialize to numbers that pull method. We all know that method mura-mura ni siya pick, pero ang kalahian lang is iyahang kwaon og i-remove niya sa list sa queue. So karon i-print niya ang remove element, i-print niya kuhaon niya ni 5, kuhaon niyang 5, i-print ni niya ug wagtangon na ni siya sa list. So karon i-print nimo anig usab kani i-print nimo sa mga numbers, ang ma-print na lang niya is 1 and 2. Mao na ni ang mogawas. Since gi-remove naman ang 5 sa list sa queue or sa element. Gi-remove naman ang 5 dito sa element sa queue. So ang mabili na lang is 2 and 1 and 2. So try na to paraan. See? Q512 access 5 gikuha niyang 5 again sa pick iyarang gikuha wala niya gi-remove dito sa element sa queue. Remove element since naggamit matag pool iyang gikuha o gi-remove dito sa element. Pagkahuman pag-update na to, pagpa-print na to usab kanila lang ang duha habilin. So mao na ang link implementing queues using linked list. So now, ari na sa ta sa priority queue. So unsa din yung priority queue? So priority queue is more specialized data structure than a stack or a queue. So ang kaning priority queue, if tigaan kag kaning priority queue rather is for example magto kag Jollibee, mag-order ka. Di ba makabantay ka na ay priority queue dito nga dapat nga senior citizen or pregnant women. So mo ni siya ang priority queue. It will prioritize the small item or the lowest item is always at the front. Mo ni ang priority queue. Iyang i-prioritize ang lowest key or lowest item ngadto. Iyang ipauna himuon niya head. Kung ang ordinary queue is like tagaan kag queue dito kung unsa ra jay naguna dito, mura dito maguna. Pero diri sa priority queue lahi siya. Dapat ang katong pinaka-lowest key o pinaka-lowest nga item mo dito ipauna ay pa front. So here, priority queue is used when objects are supposed to be processed based on the priority queue. It is known that a queue falls first in first out, but sometimes elements of the queue are needed to be processed according to the priority. Muta kong giingon ganina nga if needed siyang i-prioritize, i-priority dyan na niya. That's why we need to use the priority package here. So, declaration. So, ang pag-declare. So, public class priority, extend abstract queue, implement serialization. Mo ni ang atong type of element. Mo ni ang ato ang wrapper. Mo ni atong wrapper. Then, muna na siya. So, now, code na ta. So, na ako'y code diri. So now, we are using priority queue. So sa atong main na type 5, 1, and 2. Since we are using priority queue, iyan ni siyang i-prioritize ang pinakagamay
or the lowest key. So kinsa may pinakagamay nato? Ang 1. So mag-una ni siya is ni 5. So karon, ang ilang arrangement karon is 1, 5, and 2. So ipa-print na nimo ani niya, muna na siya magawas. Sunod, pick. Since we are using the pick method, ang pick gali is kuhaon niya ang pinaka head or ang front nga number or ang element. So ang ato pinaka head is 1. So iyan ni i-print ang 1. Sunod, pool. Since we are using pool, mura-mura ni siya pick. Pero ang kalahian lang is ang pick iya rang kuhaon. Ang pinaka una or ang front. While ang pool iyahang kuhaon ug i-remove niya ngadto sa list sa queue. So ingon dari print remove element which is ang 1. So ipa-print nimo ani niya is ipa-print nimo balik sa numbers, ang mugawas na lang, ang mabilin na lang is 2 and 5. Question. Nganong di ari kay 152 may pag-abot diri 251. Again, i-prioritize niya ang gamay nga number since wala naman ang 1. So of course, ang mobalhin asad or ang mupulin asad is ang 2 nga number which is ang pinaka lowest key or element nga naa ngadto sa atoang number. So wala na siya. So ang kalahian lang jud sa priority queue ug sa linked list is that ang linked list kung unsa jud itoy ang so ang kalahian lang jud sa priority queue o sa ordinary queue is that ang ordinary queue kung unsa jud toy pinakauna nimong element is mo jud to siya unang ma-remove o unang ma so ang kalahian lang jud sa priority queue ug sa ordinary nga queue is that kung sa ordinary queue follow jud siya first in first out. So kung kinsa toy unang nga element mo sa toy unang mo gawas o ma-remove. While sa priority queue dili siya yung ato nga case. So iyang i-prioritize ang lowest key or lowest element iyang ipauna. And then if magpa-remove na or if magpa-remove na so ang katong pinakagamay nga element mao toy unang magawas or ma-remove. So mao na siya ang difference ng duha. So that's it for today. I hope you enjoy my video and I hope that you learn something about